Video yun, kay kakaon, nagtasa siya tingog. Oo. Yan siya tama sa tayo mo singit sa daw siya. Oo, damo, singgit na niya. Singgit. O, sige, sige. Ah, Uy, uy. guys, Ayaw. guys. Ayaw, Magpastor ka, guys. Pastor Akisi. Dali na kayo pa magkaon. Wala na lagi ang... Sige ba? Ato na lang kabubot umi matuman. Mo tulog. Dire. Tulog mo siya dire. Okay. Karniro na kinahanglan og tampok. Pag-ampo. Okay, ginhawa. Sige, huwag ka mo man. Hindi. Sana mo inom may kuan nga huwag ka mo man kaon. Ay, dali. Eh, mapagtaas na pagtingog ni. Sige na. Ikaw sige din ha. Sige na. Ay. Uy, Agoy po. Silsula gid kayo. Agoy na na. Sila bre. Labi na. Rutin naman. Radyo. Yung gamay. Buka ayun yung. Video mo yung gamay. mga magpapasok. Kuan. I'll be waiting. Ang karabag sa muis. Sila pero na tinuhok ni. Subay. Subay na dyo. Kuan. Sabi, gawin ko sa kuan. Tak siya. Masina po ng tiles. Basta. Ay, Anak kita. ilan musik panahon lang. Ano siya? Bakit ka sa siko? Ikaw. Anak kita no. Ano may ilan nung si Kwan? Saan kaya nagganap? Oo. Nawala ka ba? Ah, kung digoon. Digoon man ako na yung digoon. Ano yung digoon? Guon. Kabalo gani kukugos anak. Dili din na. Bundak pa na. Kita ganang. Wala, masamad ang ulo pa niya. Masamad ang ulo sa bata bago makaayo. Pabukol man. Bukol na. Alis na kayo, Roan? Baka may eksal. Tama sila. Wala. Bukol sila yung prima. Murag. Naginip king kayo. Ha? Agoy! Music na. Lain kayo. At least na himo na. Ganyan. Noon sana. Noon sana ni. Abi bigay itong kwarkan on, bi. Siya. Siungit tayo. Naman. Sama ba day na? Sama ba day na? Siyas puti kay bata gid wala ay color ni mulil diri sa gawas. Dahil masama pag ginaimig ko na. Mahupak na siya. Buti. Kaunin. Kaya gamay ba yung kaunin? Paano inom mag-upuan na yun? Nakukod. Eh. Habang. Ano itong dalunggan, bi? Bata sa. Mag-upuan ka lang. Itawa, bata sa. Naminom itong kuhan tambal sa dalunggan. Lagi hapon na magdiriling. Cake. Leb. Nati hapon niya rin dito. Mga nakabitaw. Nanghatag ang kwarta. Si Doy. Kising na sinig. Dagaan, ang dawat at ang kising na. Peter just fun. Isang lab na. Orang Silingan. just fun. Ang karang diha. Unsa? Problem nganong Walang daw siya daspan. Maalis na kayo. Siglig. Siglig na ko. Silig daw. Walis ting-ting. Ay, sa kukuton ba sa kwarto kayo? Tiniktik ko na. Walis ting-ting. Nakuha na. Nakuhaan na rin. Oh, yung ulo. Nakuha na itong mga itong nila. Mania, tagang siglig. Cellphone. Silhig. Sil. Di ka tudluan? Oo, manimay. Hala, nakita sa video nga nag-inuwi. Hala, Ano raw? kita sa video nga nag-inuwi ba? Oh,
Narang silhi ko. Lagi ko. Lagi ko dyan sa video. Lagi ko dyan. Lagi ko dyan sa video ba? Sila. Iya, ang anak ni Mamalin. Itaas-taas ba? Itaas-taas ba? Itaas good. Ah, wala pa makitang naong. Itaas unta ni mo kiss. Loading pa na. Loading? Kiss? Infinio Leste, Malila, Davao City, Amarayas. Kuya mo cellphone ba? Buyag bali an anak oh. Buyag bali ba anak? Katutuan li day. Hindi ba bali? Ano naman? Smile. Smile. No one may always thirsty. Smile. Ang ganda. Ya Allah. Itaas lagi gamay lagi. Itaas ba? Kaya maklaro. Itaas ba? Yan o, itaas. Ibabaw. Ano? Ibabaw. Ay, di ba na makakuha na? Ayaw. Ayaw makaibat. Ayaw ba? Ayaw kay mumata na. Maglisod tagkuan. Maglisod tagpatulog. Asa na ba yung picture? Makita daw. Kantay si Kyle. Kiss. Si Hoy. Ay, lagi ba? Ay, bakit mumata ba? Hoy. Si Hoy. Ay, bakit mumata? Ako ano sa Nina? Uy, ako ano sa Nina? Lawas. Videohan ta ka be. Sige daw. Dila! Ang suga, yeah. Ay. Kisi si Kyle, kisi. Si Kyle ba? Kisi ba? Kisi ka, di gamay lang kisi lang ka. Bangon di mo. Naya lang ha. Ayaw kayong mata na. Ay ba? Kisi. Ay kayong mata na. O, dula na niya, oh. Ha? Nabi? Naidula dari kis. Dala ka?
Palakpakan po natin sila. For the stars and the blue sky, for the birds and the fish, and the flowers and the trees, and the little butterfly. Love of Jesus, sweet and marvelous. Love of Jesus, sweet and marvelous. Love of Jesus, wonder, then the universe. Oh, oh, wonderful love. This is that for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that walking Jesus, walking the way, walking Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sun, walking in the shadow, walking every day, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Sleigh, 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 hope and continuity. Sleigh, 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 hope and continuity. Sleigh, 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 hope and continuity. Sleigh, hope and continuity. Brother over the ocean, brother over the sea. Brother over the ocean in the deep blue sea. Brother over the ocean, brother over the sea. Brother over the ocean in the deep blue sea. Yes, palakpakan. Okay, that's the kinder and the nursery. Me, beside the still water, he restored my soul, he leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art So, without any further ado, I now give the time to Pastor Ken Gas. Tulog pa si Ate Kissy.
Ate Kisi! Ate Kisi! Ate Kisi, mata na! Ah! Ah! Nana! Nana! Ah! Mata na! Ate Kisi, mata na! Ate Kisi, mata na! Mata na! Ate Kisi, mata na! Mata na! Mata na! Allah. Wanda, where are the words? Angel like Tapos kay Nawas a boy. Magluto sa kuha. Kanta ba? Kanta. Sige, 1, 2, 3. We are the way is true and live itong mga baboy. Ansal na siya, yung patungan ka rin, yung pusong nito mo. Kuha ko ng ansal. Ang mundo! Kita pa ako ka na. Kanta ba? Nga piso! You are what should and life. Ato ba? Adi ka. You are what Karon mo rin na niya sa gawas ng nipon. Kuanog. Nakuanog ka na. Sulat man siya. Kauwi, uy. Pero, masa pagpulit ni mama din yung sila sa Kanta na yun. Kanta. ang nagdila. Ah, lagi ka. Kanta sa ba? Dila. Kanta sa lagi. Kanta ba? Sige, palayo. Uy. Kanta. Nagdila. Kanta sa ba? Kanta lagi. Nagdila. Sabi kanta ni mo. Nagdila. Nagdila. Ang tanging na... Ako lang din eh. Kaya di ka kabalo. Tamad. Sige. Sige. Ako, girl. Sige, ikaw kanta. Sige. Akala ko mo dahil bog motor. Sige. Isa mang motor ah. Kanang kusog kaayo na motor
Dili, pwede. Ako nag-grab. Ako nag-drive ato. Kaming tito de. Ako, kusog kayo ang akong drive. Ano man? Ay, kusog man kayo kay para hangin kaayo. Dili eh. Hindi na kaya eh. Ni, hangin oy. Kuan oy, dili. Kanta sa lagi ah. Kanta sa. Hangin good papa. Katong nataas na motor. Kay ipa-derban man ko ni kuan ni Tito de. Ipa-derban man ko ni Tito de. Kay kusog man kayo nga hangin. Ikusog na ko ang motor. Patagan kay kuan man kay igang manok. Oh. Dili pagkusog pagkusog Lagi. Unsa may kanta nimo? Kantahon nimo. kanang your first day. Ang tanging nais mo. Sige daw. Sige kanta sabi. Your first day, I love you. Nakatala. Layo na. Pagkatagpuan ang tunay na kapayapaan. I love you. Ang napon, ang baboy, ang baboy, ang baboy, nagkaon ka. Hitumba ang mga saging. Isa ba yung Natumba ang mga saging sa baboy dito sa silo, dito sa mga baboy. Kanta ba? Kanta. Unsa may kanta nimo? Si Hohoy, Kan. Nang sino man nagboto ka kas ginawa? si Hohoy, Apat na nato kay di makabala mong konsekwensi sige. Hohoy, si Wawawi, Sige, wawawi daw. Hohoy, Wawawi, iyang bayan, Wawawi. Jokes. Zip zip yo. Pabuton, Pastor Daniel. Ang pagbalik sa Ginoo, sama-sama ang adlaw ni Noah. Isugo ang mga katawhan, walay tuman. Kung muabot ang katapusan, dili na tubig ang ulan. Kalayo na yabihan sa kalibutan ang pagbalik sa Ginoo. At sama-sama ang adlaw ni Noah. Isugo ang mga katawhan, walay tuman. Kung muabot ang katapusan, dili na tubig ang ulan. Kalayo na yabihan sa kalibutan. Isa pa. Kanang langgam. Sige daw. Daniloy kaglog sa langub may leon. Iampo sa Ginoo. Wakilatayan. Iabot ang kabuntagon ng arimi. Iabot ang kabuntagon ng arimi. Nun, Daniel
bantayan siya. Isa pa. Kana. Tanging nais, sa suba, sa suba. Mauyan dun sa pa singka-singko mamalipayon mamangan uloy ayun dito bagataon uloy ang misos andam alaksan tanananan tunay usahan ka nanananan tastatata yuan kay kumangit-ngit wala na'y baga panaw mauyan dun sa pa singka-singko mamalipayon tangan niyan uloy ayun dito pagkataon uloy ang may susti andap alaksan tanananan tunay ungana sasana rap ka kay kumangit-ngit walay na'y baga panaw Ah! Kuyaw! Uy! Sa palis, tanging nais ko. ay manana Wala man to, wala to mamani mo. Sige ka, last. Sige, ang tanging nais. ang nais Dali, ang tanging. ang tanging nais ko'y ayaw manahan sa piling mo sapagkat sa'yo lang pagtatagpuan ang tunay na kapayapaan ay ang nais ko'y sa piling mo ang nais ko'y sa piling mo ayaw ko nang makakalay sa'yo o Jesus tingin mo ang dalangin ng puso ko. ang nais ko'y sa piling mo oh, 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 oh. Ayaw ko nang mawaway sa'yo oh Jesus Ako'y nagunit rabato. Ha? Ako'y nagunit, nalimot ko ba? Kita ni mas bomba no? Oh. Ha? kanang suba Ay, sama daw. mauyan dun sa pa singka-singko mamasulog ko mananyay pulog ayon dito pagkataon uloy ang misus andam alaksan nanananan tumay tusabot na Dili, katod kaya lakuan ni. Nasa ila. Arnel. Wato tayo Arnel Rona. Oh. nunan kay kumangit-ngit wala na'y baga panaw
dapat ilagya? Isa pa. Ano daw? Kasing ko. Isa. Makalipayo. Power X-Men sa una. A power. Mama solo. May robot din na. Oh. Power Ranger. Oh. Uy, Pinbili daw. dito. Pagkataon. Puloy ang Jesus iandam. Alaksan. Tanananan. Tumay. Patri lang yun. Uy. Ay! Bata ko. Nanti kabalo ba? Ito lang ako nato kung kabalo-kabaloin. Si Casey. Ayusin. Ayos. Ininchik man. Ininchik. Hinapon man mo. Hinapon man mo doon si Casey. Uyaw kayo mo doon si Casey. Hinapon no. Kuyawa mo doon nga. Hinapon. Uyaw kayo mo doon si Casey. Hinapon. Napa pa? Pa? Napa pa? Ipakita sa video. Ipakita sa video dahil. Ipakita. Wow. Wah, kuyawa. Kuyawa gede yo. Aga! Ma'am, bright na ko, ma'am. Kay, sige na ko magsulat, ma'am. Kabalo na ko pangalan, ma'am. Yes, good night. Palit ko og balay, ma. Mapabuhati ko og kuan, ma. Og kuan mag baby, ma. Hoy! Buhati ko baby, ma. Kasi kay naay balon kasi kanima. Pangay, ito mo taklob sa video ni Kuya. Pwede eh. Ha? Di pwede. Ano naman? Gamay. Umot si mama ba? Umot si mama ba? Baho. Hoy, baho dahil si mama. Hindi. Kasi love ni mo kay si mama, no? Si Sila mo si mama sa pa. si Papa, si Mama. Dua mo. Ito. Ay, gado. Dalu! Dalu. Dalu! Si Kyle. Si Kyle is love ni mo. Yara. Ay, ano man? Ay, kuan man, dili man ko. Dili ko. Si Paon man ko niya, ma. Ano man? Dili man sa ganahan. Sa ako, si Paon ko niya. Kano sa mga kagisipa? Untag. Di mo sigurong gibunalan. Wala. Ama ka na igo. Sa akong nang. Gisipalay ka ni Kyle. Love ni mo. Nini na. Ayaw, love lang. Manipa man. Dili, uy, love man ka ni Kyle. Bala ko. Gamay pa man si Kyle. Manong manipa.
Ulia. Kanta, kanta. Bawain ni Pao ko ni po. Bawain na kadang tasa. Idol, sa mata. Ikaon mo ni Mukis. Kanta. Ayaw ba? Kailangan ako po na sister ko ba? Ayaw ba? Awit. Kanta. Kanta ba? Kanta. Wak. Ayo. Ay, mamakak lagi ba? Ayo. Gigil. Ay, mamakak. Nanggigil ka kapapakis? Ay, pumakis. Pumakis. Weh, ayaw kay kuha ni sa video. Oh, kuha ni sa video ba? Pisi. Yaw ki... Biyaan ka, biyaan. Dali, dali. Love ko mama din. Ana ba na? Kainigit ta. Palangga ni mama. Tulog na. Tangguutan. Kaon ko, best wait. Nadiri ko dito turo ko sila pindaghan. Dali, haya ko. Dili na ba sa silupin o na ba o? Kiss. Si na ba o liyo sa kurtina. Dili o na ba o? Silupin. Nara. Kaya naman kung upaw, kiss. Ansa? I love you, Papa. Ah, gay. Ansa? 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 Ay, papiyo, papagugot. Ansa? Ah, sige rin unsa. Sige, unsa. Ano ba? Gig, beli pa. In all the eyes, I love you. You, my eyes. Dili ka. Kanta ka. Sige, kanta. Dili ka. Kanta ba? Dili ka. Kanta. Dili. Kanta. Dili. Kanta. Dili. Si Kese. Tego lang na si Kese. Dili ka. Tago lang. Unsa manday ka? More. Si Kese. Bibi. Si Kese. Bibi. Nan. Si
kisi, baby pa. Ali. Hoy. Palangga ni Mama Len yung bata na mo nga dalaga na yung buka. Sa dalaga, ay. Anak ng mga dalaga, eh. Kaya mo, matanay pa ito bubo. Taas mo, Panday. Ha? Diyan, dito mo ko para ay mga gagawin mo yung drone. Ako oras Inday, oh. Siyempre. Ano ba? Ang muna si Casey. Dagay kanta si Casey, ba? Maulaw sa siyang naong. Dili. Dirty ako. Tabay na ni Kiss, eh. Kanta sa ba? Kanta, wait, tanaw. Kiss, oh. Kiss. Kiss, eh. Tanaw sa ba, oh. Nagbaligya man ko. Para baligya ta na patawa sa lagi, oh. Tanaw sa diri ba, oh. Istorya sa. Istorya. Go. Lama. Mama. Sino taga mo nalin? Nakasada ba ko ni Kuan ni Mama ni Milan ni? Da! Katong dako. Hindi ba? Kami ko ito na. Ano? Gabal ko nito sa lugar ko nito ba? Ay. Sapot na ako ang anak na. Tulog ko na to ba? Hindi mo yung ginagamit mo nito, no? Asa dahil? Kunder. Gusto mo ba? Ay. Paandara na ako dahil ko. Ha? Ato bang? Kanta. Oh. Duway ni mama. Gawin kay Bijuan magkaon bi. Ay lagi pag buling-buling. Ate, uy. Kuya, na ni ate, uy. Ate.
Mali. Wala nag-isa ka ni Anle? What's that? Ayaw ba? Kumplita na yung buhok, pero hindi siya dito mukuan. Kaya kay Stacy. Gapa ni Casey, oy. Gapa kay Stacy. Kaya bugot na. Ay, tagaan na siyang mamalin o kuan ay. Ano ni? Balikan kayo. Ha? Dili sa? Ala, bubuta, oy. Ala, kana ra bang bayot. Taga, stick ulit. Taga, oh, mukha kang taga-talit. Ano yung titola? Na. Tandog man. September 30, 2005. Mubuk man. Kan ya tas tidur ni.
Kanlin. Uy. Eden. Asa? First time. Kalubat naman po din niya. Kalubat po. Kaya nga, oy, mag-picture na ta ka malo. Nang battery isa. Nang battery isa. May charger. Pwede ba ka na ma-picture? Oh. Pwede na. Si 145 at tour. Tara. aning kuan, mag-lunch ka. Uno ba ang pan area sa lunch? Sa taan. Tara ka ba si mo? Nakakagod yung ano? So, init ka ba? Ano? Init. Right? Pwede mo sambar sa sila. Dara oh. Tama dali, malubat na na. Maulot. Adin ni ditong game ka na pa. Sige ka kung gusto kong namatay dito ang katong taga-US. Ay, sukad mo ko? Sige, may pinili ka sa Japan. Nagawin ka. Ito ka na tinatay. Hindi na din sa matugay. Ang dahil ko. Kahoy, bugnaw ka. No kayo, oh, kanyo. Ito, init ba, no? Ito, reflex sayag ba? Taas na kayo pa ba? Ayun na, no? Ayun na. Taas na kayo eh. Ang katuod. Ay, tour man ta. Pwede man Tour man ta. Layo. Sakay man ka. Gusto ko ba ito mga plans? Ano? Ito na, asa man. Oo, katuod Asa yun. man ito ba? Sa araw ko. Ikatulo mo itong video ani kaya kay picture. Kuha na ko to te. Gaan na ka to. Ako ni mo, magkano kayo matani? Ay.
Adas langgam. Bird langgam. Itay. Itay. Okay. Family village. Family village. Tas na. Mga native po lang statue ba? Uy, Sunod na. native po na lang suot ulit. Swimming pool, a very jar soccer field. Ano na yung soccer field din nila eh? Mga ninipo to. Ate Sampari. Charlie. Snoka na rin, muna na kung gawas na gina. Ginaro. Okay, video man ako. Okay, di tubig diri oh. Video na ako. Mas elevate na siya. Hello, ate. Ate Angie. Hello, Philippines, buhay. Mga model ni. Napajud si Itay. Model. Bilibirid ko ba? Ako na po kay ikaw. Yawa mo magbabig tingog. Para magbabig tingog. Dapat magdugo. Mahilis. Dali na mo, ano mahilis ang kuan. Pagbalik ka, ano po? Para lang siya. Apil ka eh. Apil gyapon. Gwapo kay tanawon eh. Indot eh. Lagay focus sa mga bilbil ha. Sitay. Lotay. Kuya ko isang pagkaon ba oh? Taguan yun yung pagkaon kaya mahurot ng linlin. Padiritso ani. Dagan na ligo ron. Uy, naman ka naman dala swimsuit din ha, 2 piece. Para sa Caribbean, Benguet Pines po. Benguet pa. Ano rin sa Benguet? Chris. Benguet o Baguio Pines, the same. Yes, sir. Murag ka sa pre. Yes, ma'am. Namin po. Mataba siya, no? Apo, mataba po. Maputi po siya. Yung Ano nanood, siya pagbayad. ka-taas? Alitan nito? Yes, ma'am. Ano yung madadaan. Doon po sila sa may yung Pinoy Games. Ito na po yung nursery namin. So we have here mga flowering and non-flowering seedlings po. Crocheting. Yeah, yes sir. Ano Ito na yung po sa things trainings. niya, no? Katuray po. Yung nakakain po, yung sa salo. Tamarin? Parang tamarin. Yung flower niya po yung kinakain. Hindi trees yan.
Parang ano din po siya, medyo maisip po siya. Opo, parang ganun. So, one for family cottages po, that's for 10 persons din po siya. 12,000. 5,000. Pero ang tubig yun, siya. Yes, may toilet and bath. Mga vegetables po namin dito, sinusupply namin sa restaurant and then some local supermarkets po. Hindi po namin alam kasi hindi po kami pinapadami. Bawal, maski mga housekeepers po, bawal po lumapit doon pag nandun